Kaya nun ang tanan ug andam isakripisyo ang iyang kaugalingong kalipay alang sa iyahang mga anak. Ug andam usab siya nga malayo sa iyahang mga anak aron mo serbisyo isip usa ka pulis ug usa ka frontliner alang sa kaayuhan sa iyang mga anak ug sa atong tanan. Atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Kalipay sa usa ka inahan nga kanunay nga makita og personal nga maatiman ang mga anak. Apan sa tingwa nga mahatag ang kinahanglanon sa tulo ka mga anak, si Patrolwoman Rosemary Kabahit pipila ka trabaho ang gisudlan hangtod nga nahimo siyang pulis sud na sa tulo ka tuig. Ang mga anak nagpangidaron og 9, 6 anyos, samtang labing bata 5 pa ka buwan. Ang mga gidikanan na ni Kabahit sa lungsod sa Oslob ang nag-atiman kanila. Nadistino si Rosemary sa Alcoy Police Station. Samtang iyang banang pulis, Patrolman Herbert Kabahit, na destino sa Mandawi City Police Office. Makauli man siya sa iyang balay sa Oslob, apan kumuto ng iyang dughan mataghigayon nga mabalibaran niyang iyang mga anak nga gustong mugakos kaniya. Kita maminaw lang kay kami nasa ni pamilya. Gipamingaw na dyan in taon mi sa among mga anak. Ganahan ako, labi na nako nga inahan. Sa pagkapulis ni Kabahit, iyang giisip nga usa-usab siya kainahan sa publiko. Ug higpit nga mopatuman sa balaod alang sa kaayuhan sa tanan. Dili man perpekto, apan naningkamot siya mapabati siyang mga anak, iyang dakong gugma kanila. Kani akong kanang sakripisyo para din nila para matagal sila og maayong ugma. I love you, Ate Nicole, Nisha, and Arbel. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. Ning panahon sa way kasiguruan, mas maayong mapabati nato kanunay ang atong gugma ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi. Ilabi na sa atong mga inahan. Kinsa kasagaran andam mo sakripisyo, mahatag lang ang mayong ugma sa mga anak. Alang sa tanang mga inahan ug sa mga nagpakainahan. Advance Happy Mother's Day kanatong tanan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.